True. Ang hinalang tapos na, karong sabat yung halaan. Ikaw ka lang magpaypay sa anong ipapahulay. Kung mani ikaw, Ginoo, o panalangin ni ako sa pagsanto sa Sabado at nangaraping maayo. Kanunay tampalandungon o gayod pa salamatan. Ang Ginoong maluluyon, naghatag ka pahulayan. Ang kalinaw nga langit nun, nga mosapligan sa dughan. Sa tao pagabation, ang dayong kabulahanan. Ang basahon makita sa Isayas 8. Ang anak ni Isayas ingon sa usa ka ihanan ngadto sa katawhan. Unya giingnan ako sa Ginoo, pagkuha ko sa kadakong papan nga kahoy o kutliti niining na masunod nga mga pulong. Iya kinini mahersal salal hasbas. Bahin niini may saksi ako nga mao sila si Urias ang pari ug si Zacarias ang anak ni Jibirikias. Ug nakighilawas ako sa akong asawa ug nanamkon siya og mianak ug lalaki. Unya miingon kanako ang Ginoo, nanli siyag mahersal hasbas kaysa dili pa ang bata magkalitok og papa o mama. Sakmiton sa hari sa Assyria ang bahandi sa Damasco o sa Samaria. Musulong ang hari sa Assyria. Disultihan na usab ako sa Ginoo. Tungod kay gisalikway man ining mga tawhana ang mga tubig sa Siloy nga nagdagayday ug nahadlok man sila kang hari Rasin ug kang hari Pika. Ipaatake ko sa hari sa Assyria ug sa iyang kasundaluhan ang Huda. Musulong sila sama sa bulog sa tubig sa Euphrates nga muawas sa kadaplinan niini ug mupadayon kini pagkailap sa Huda. Muawas kini ug mupadayon pagdagan hangtod nga magtagaliog ang iyang giladmon. Ang Dios uban kanato ang binuklad niyang mga pako manalipod sa nasod. Pagtibulaag kamo o katawhan o paglinghoy kamo. Pamati o pangandam kamo kamong anaa sa layong kayutaan. Pagsabot-sabot kanit kamo, apan kawang lamang ang inyong panagsabot-sabot, sulti bisag unsa. Apan dili kini magpulos, kay ania uban man kanamo ang Dios. Ipasidadan sa Ginoo ang propeta. Kay kini mao ang gisulti kanako sa Ginoo, samtang gikuptan ako niya sa iyang gamhanan kamo, ug nag-awhag kanako sa dili pag-awat sa buhat niining mga tawhana. Ug nag-ingon siya, ayaw pagpakig-abin kanila sa ilang laraw ug ayaw kahadluki ang ilang gikahadlukan. Apan ang Ginoo nga labing gamhanan, maoy angay mong kahadlukan kay siya balaan man. Siya ang imong dalangpanan ug bato nga makapangdol alang sa mga banay sa Israel. Usa ka litag alang sa Huda ug sa
Israel ingon man sa Jerusalem ug pagdaghan ang mapangdol kaniya, matumbas sila ug magupok, hilitagan sila og hidakpan. Hidid-an sila sa pagpakisayod sa mga espiratista. Kamo nga akong mga tinun-an, maoy mubantay o mutipig sa mga mensahe nga gihatag sa Dios kanako. Itago ang Ginoo gikan sa iyang katawhan, apan misalig og milaom ako kaniya. Ania ako ug kauban sa mga bata nga gihatag sa Ginoo kanako. Ang Ginoo nga labing gamahanan nga nagpuyo sa bukid sa Sion, nagpadala kanato buhi nga mensahe ngadto sa katawhan sa Israel. Apan ang katawhan musulti kanimo sa pagpangayo og mga mensahe gikan sa mga manalagna o mga espiratista nga nagpunay gyamyan. Muingon sila, ang mga tao mangayo gayud og mga mensahe gikan sa mga espiritu o magpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. Kinahanglan tubagon mo sila, pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo. Ayaw kamo pamati sa mga espiratista kay ang ilang isod kanimo dili makaayo kaninyo. Panahon sa kasamo, magbaktas gi sila nga subo ug gutom, ug tungod sa ilang kagutom, masuko sila og muhangad sa langit ug tunglokon nila ang ilang hari ug ang ilang Dios. Bisag asa sila mutan-aw kaguol ug kangitngit lamang ang ilang makita, ug ibandlod sila ngadto sa kangitngitan. Isayas 8. Papahulay, malaanong Sabado, malipayon na kami sa pagsugat kanimo. Pimaan sa pahulay, sa langit ng buloyan, timaan sa pahulay, sa langit ng buloyan. Pasayloon mo, Diyos, ang mga sala namo. Hinloi kami gayud sa kadautan namo. Unya among santoson, ang balaan mong adlaw. Unya among santoson, ang balaan mong adlaw. Sa tibuok mong adlaw, daigon o Diyos namo, ang dakong ugmangimo, kaluoy o himaya. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang maayong balita sa imong gingharian, ibalita sa yuta sa tanang katawhan. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Labing gamanan o makagagahom ng mga Diyos, tumburan ka sa mga kinabuhi, aniya kami nagapiko sa mga tuhod. Aros pagpasalamat kanimo sa imong pagkamayo kanamo sa paghatag ug daytoy.
nga sa tibok simana nahidangat kami nining adlaw nga ipapahulay. Salamat kayo sa tanang mga panalangin yung ihatag kanamo nining mga sanahan simanahan labi na nahidangat kami nining adlaw nga ipapahulay. Samtang kami Ginoo magabalaan mahinaot kami nga sugo nining takna sa bagong hangtod sa kapunon mahidangat kami niini kay wala kami mahimo sa mga pagalingon amahan kung wala ikaw pusa amo pinanggit ko ngayon iya kanina tanan sa ngalan ni Kristo Jesus na may buto personal naman. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Thank you for watching, guys. God bless us.